Mga Talisaynon sa Barangay Bulacao, Talisay City, gibisita o gipahalipayan sa GMA Regional TV, Kapuso, Barangayan on Wheels. Ganinang buntag. Ano yung report? Excited na kaayo nga midawat ang kapin sa usa ka gatos ka mga molupyo sa Barangay Bulacao, Talisay City sa mga regalo nga dalit sa GMA Regional TV, Kapuso, Barangayan on Wheels. Mga miyembro sa mga Urban Poor Association ang misalmot ug usa sa among naila-ila mao si Girly Inot. Si Girly usa ka labandera nga adunay unom ka mga anak. Apan ning panahon sa pandemya nihinay ang iyang panginabuhian ug naglisod na sa pag-inat-inat sa iyang kita. Sobra usab siya kaapektado kay ang iyang bana na priso tungod sa sugal. Apan positibo ug naningkamot gihapon siya alang sa inadlaw-adlaw nilang panginabuhian. Ako yung gusto nga kanayon akong mga anak tapos yun ako tanan. Okay ra nga ali ko basta mabuhi lang sila. Dako ako pasalamat sa GMA Regional TV ug sa Kapuso Barangayan. Nga nakadawat ko ni kay nanan jud ko malungag, wa jud ko bugas karon. Ang grocery packs nga nadawat sa mga beneficiary giandam sa regional teams and anchors sa nagunang local newscast sa Central and Eastern Visayas nga GMA Regional TV Balitang Bisdak ug sa GMA Regional TV Live. Mano-mano nila kining giandam o gipasukipan og mga mensahe sa paglaom. Ang distribution team, kauban ang mga private partners ug sponsors, gisiguro nga masunod ang minimum health and safety protocols sama sa pagsulob og PPEs, face masks ug face shields, lakip na ang pag-disinfect sa venue. Uban ni Philip Patricio, Luad Narondina, Balitang Bisdak.